Unsay pagabuhaton sa duha-duha. Ang kadaghanan magakalibog sa mga sugyot sa pagduha-duha, labi na gayud kadtong bag-o pa sa kinabuhing Kristohanon. Sa Biblia adunay daghang butang nga dili nila masaysay kun masabot, og si Satanas nagagamit niini aron sa pagpabugnaw sa ilang pagtuo sa kasulatan, ingon nga bugna kun lamdag nga gikan sa Dios. Magapangutana sila, unsaon ba nako pagkahibalo sa matarong nga dalan? Kon ang Biblia mao gayud ang pulong sa Dios, unsaon ba nako pagkaluwas gikan ning mga duha-duha ug kalipog? Ang Dios dili gayud magaagda kanato sa pagtuo kun walay paghatag hingpit nga kamatuoran nga diin ikapasukad nato ang atong pagtuo. Ang iyang eksistensya, ang iyang kinaiya, ang pagka-maminatud-on sa iyang pulong, ginatukod ang tanan pinaagi sa pagkamatuod nga magadani sa atong katarungan. O gining pagpamatuura husto uyamot. Bisan pa niini ang Dios wala magakuha sa kaymuan sa duha-duha. Ang atong pagtuo kinahanglan nga magasukad sa kamatuuran nga dili sa pagpasundayag. Sila kadto nga buot sa pagduha-duha makakaplag kahigayunan, samtang ang nagatinguha gayud sa pagkasayod sa kamatuuran makakaplag daghang kamatuuran nga kasandigan nila sa ilang pagtuo. Alang sa mga panumduman nga may kinutuban, makuli gayud nga makatugkad sa kinaiya kun sa mga buhat sa usa nga walay katapusan. Sa may maayo nga salabutan ang panumduman nga napatid kayod ug maayo, kanang nagakinabuhi nga balaan, magapabilin nga sinaputan sa pagkatinago. Makatultol ka ba sa kahiladman sa mga butang sa Dios tungod sa pagpangita? Makakabot ka ba sa pagkahingpit sa magagahom? Sama sa kitason sa kalangitan, unsa ang arang mong mahimo, labing halalom kaysa syol, unsa ang imong mahibaluan? Ang apostol nga si Pablo mingtuaw, o pagkalalom sa pagkadato og sa kinaadman og sa ihibalo sa Dios, daunsa nga pagkadili matugkad sa iyang mga paghukom o pagkadili hitultulan sa iyang dalan. Apan bisan pag mga dag-om o kangit-ngit naglibot kaniya, katarungan o paghukom ang patukuranan sa iyang lingkuranan nga harianon. Makaila gayud kita sa iyang pagpatigayon kanato og sa mga hinungdan og sa mga hinungdan nga siya nagkinabuhi, nga aron kita makaila sa walay sukod nga gugma og kaluoy nga nakig-usa sa gahom nga walay katapusan. Kita makasabot og maayo sa iyang mga tinguha, ingon man nga kini sa atong ikaayo sa pagkahibalo, og sa unahan pa niini magasalig kita gihapon sa kamot nga makagagahom sa ngatanan og sa kasing-kasing nga napun-an sa gugma. Ang pulong sa Dios sama sa kinaiya sa iyang langitnong tagbuhat, nagapahayag mga tinago nga dili kayud mahingpit sa pagsabot sa mga binuhat nga may katapusan, ang pagsulod sa sala sa kalibutan, ang pagpakatao ni Kristo, ang pagpabag-o, ang pagkabanhaw ug uban pang daghang mga butang nga ginapakita sa Biblia. Maoy mga tinago nga halalumda kaayo sa pagpasabot sa tawhanong panumduman kung bisan pa sa pagpaila sa bug-os. Apan wala kitay katarungan sa pagduha-duha sa pulong sa Dios, tungod kay dili kita makasabot sa mga tinaguan sa iyang pangandam. Sa kinaiya sa kalibutan, ginalibutan kita kanunay sa mga tinaguan nga dili kayud nato matugkad. Ang labing ubos nga dagway sa kinabuhi nagapakitag hulusayon, nga bisan pa ang labing makinaadmanon walay gahom sa pagsaysay. Sa bisan diin may katingalahan nga halayo da kaayo sa atong maabot. Kinahanglan ba nga kita magakahibulong sa pagkaplag nga sa kalibutan nga espirituhanon adunay mga katingalahan nga dili nato matugkad? Ang kakulian anaa lamang sa kaluyahon og sa kahagip-ot sa panumdumang tawhanon. Sa kasulatan ang Dios nagahatag kanatog daghang mga katinawan sa ilang kinaiya nga Dios nun, og dili kita magduha-duha sa iyang pulong. Kay dili kita makasabot sa tanang mga tinago sa iyang pagbantay o pagmando. Si Apostol Pedro miingon nga sa kasulatan may uban kanila nga malisod nga sabton nga ginapabaliko sa mga dili maalam ug mahuyang sa kaugalingon nga kadautan nila.
Ang mga malisod sa kasulatan ginasugyot sa mga maduha-duhaon nga mao ang ilang tugi kun ipangatarungan batok sa Biblia. Apan kutob dinhi sila hinuon ing nahimong malig-ong saksi sa iyang pagkalinamdagan nga langitnon. Kun kini wala magadalag kasayuran mahitungod sa Dios, kundili ni ana lamang nga masayon natong sabton. Kun ang iyang kadako o kahalangdon, maagpas lamang dayon sa hunahuna nga may kinutuban. Unya ang Biblia wala magadala sa dili masayop nga mga kamatuoran sa Dios nung pagbulutan. Ang pagpadako o pagkakatingalahan gayud sa mga tema nga ginapakita makapalig-on gayud sa pagtuon niini ingon nga pulong sa Dios. Ang Biblia nagabuklad sa kamatuoran uban sa kayano ug sa kahingpit sa pagkaangay sa mga kinahanglan ug sa mga handom sa kasing-kasing nga tawhanon nga nakapahingangha ug makapadani sa mga makinaadmanon ug sa dili maalam sa pag-ila sa dalan sa kaluwasan. Ug bisan pa kining yano kaayong mga kamatuoran nagunit sa mga butang nga taas kaayo nga makuli sa pagkabot nga halayo ra kaayo sa gahom nga tawhanon ang pagsabot, kini magadawat kanila lamang tungod kay ang Dios nagapahayag kanila. Sa ingon ini ang paagi kun plano sa kaluwasan ginabutiyag alang kanato. Aron nga ang tagsa-tagsa kakalag makakita sa mga ang-ang nga ilang agian sa paghinulsol paingon sa Dios ug ang pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo aron mamaluwas sa tinudlong dalan sa Dios. Apan sa ilalom ning mga kamatuorana nga masayong sabton, anaa ang mga katingalahan nga taguanan sa iyang himaya. Mga katingalahan nga magagahom sa panumduman sa iyang pagpangita, apan nagadasig sa matuod nga nagapangita alang sa kamatuoran, uban ang pagtahod ug pagtuo. Ang pagkanunay sa pag-utingkay niya sa Biblia, makapasanto paglabi usab nga kini mao ang puhi nga pulong sa Dios ug ang katarungang tawhanon magayukbo sa atubangan sa pagkahalangdon sa Dios nung pagpadayag. Ang pag-angkon nga kita sa hingpit dili makasabot sa dakong mga kamatuoran sa Biblia. Maulamang ang pagtugot kun pag-uyon nga ang hunahuna nga may kinutuban dili arang makasagop sa hunahuna nga walay katapusan. Og nga ang tao uban sa tinagalan niyang kaalam dili makasabot sa mga tinguha sa makinaadmanon sa tanan gayud. Tungod kay dili sila makatugad sa tanan niyang mga tinaguan, ang maduha-duhaon ug dili matinuhoon nagasalikway sa pulong sa Dios. Og niining bahina dili ang tanan nga nagpaila nga nagtuo sa Biblia mahikawas sa katalagman. Ang apostol miingon, magmatngon kamo mga igsuon nga walay bisan kinsa kaninyo nga may dautan nga kasing-kasing nga dili matinuhoon sa pagbulag niya sa buhi nga Dios. Maoy matarong ang pagtuon ug maayo sa mga pagtulunan sa Biblia ug ang pagsusi sa bisan pa sa mga kahiladman sa Dios sumala sa ginapahayag sa kasulatan. Samtang ang mga butang nga tinago iya kang Hiyuba nga atong Dios, apan ang mga butang nga ginapahayag mao ang ato. Apan ang buhat ni Satanas mao ang pagpasaag sa masusihong gahom sa panumduman. Ang diyutay nga garbo ginatipunan sa paghunahuna sa kamatuoran sa Biblia aron nga ang mga tawo mubati og kalaay ug kaparot kun dili sila makasaysay sa tagsa-tagsa kabahin sa kasulatan alang sa ilang kahimutan. Makauulaw kaayo kanila ang pag-angkon nga dili sila makasabot sa mga pulo nga linamdagan. Dili sila gusto sa pagpaabot nga mapailubon hangtod nga makita sa Dios nga angay ipahayag ang kamatuoran kanila. Kinabati nila nga ang ilang dili minandu ang kaalam nga tawhanon makapatakos kanila sa pagsabot sa kasulatan. Ug kun sila mapakya sa paghimo niini, sa pagkatinuod sila magalimod sa iyang pagbulutan. Matuod nga daghan gayud sa mga nabantog nga teorya ug doktrina nga ginahuna-huna nga nagikan sa Biblia apan walay mga kaligunan sa iyang mga pagtulunan ug sa pagkatinuod kabatok sa bug-os nga kinaiya sa pagkalinamdag. Kining mga butang naghimo usa ka hinungdan sa duha-duha o kalibog sa daghang mga hunahuna. Sa bisan unsang paagi kini dili ikapasangil sa pulong sa Dios, kundili sa pagbalitad sa tawo niini.
Kun mahimo pa kini sa mga binuhat nga mga tawo sa pagkabut sa bug-os nga pagsabot sa Dios og sa iyang mga buhat, unya tungod sa pagdangat ting tuyoa kun butanga, alang kanila wala nay kinahanglan sa pagsusi pa sa kamatuoran, wala nay pagtubo sa kaalam, wala nay pag-uswag sa panumduman og sa kasing-kasing. Tungod niini ang Dios madili na labaw og ang tawo tungod sa paghidangat sa kinautlan sa kaalam og sa pagkabut sa kinatapusan na gayud muundang na sa pagtubo. Magpasalamat kita sa Dios nga dili mao kini. Ang Dios walay kinutuban, kaniya anaa ang tanan nga mga bahandi sa kaalam og pag-ila. Ug hangtod sa tanang mga katuigan, ang mga tawo sa gihapon magapangita, sa gihapon nagatuon ug bisan pa dili kayud mahubas ang mga bahandi sa iyang kaalam, sa iyang kaayo ug sa iyang gahom. Ang Dios nagatinguha nga bisan ning kinabuhia ang mga kamatuoran sa iyang pulong pagabuksan sa gihapon alang sa iyang mga tao. Aduna lamay usa ka paagi nga makab-ot kining kaalama. Makadangat lamang kita sa usa ka pagsabot sa pulong tungod sa kahayag ni anang espiritu nga pinaagi niini ginahatag ang pulong. Wala ing may makaila sa mga butang sa Dios kundi ang espiritu sa Dios. Kay ang espiritu nakasusi sa tanan nga mga butang bisan pa sa mga kinahiladman sa Dios ug ang saad sa manluluwas sa iyang mga sumusunod mao. Kun muanhi siya ang espiritu sa kamatuoran, magamando kanimo sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya mudawat sa ako ug magabalita kaninyo. Maoy tuyo sa Dios nga ang mga tao magagamit sa iyang galamahan sa pagpangatarungan ug ang pagtuon sa Biblia makapalig-on ug makapausbaw sa panumduman tungod kay walay laing paagi sa pagtuon nga makalabaw paniini. Apan magbantay kita matungod sa pagpakadiyos sa katarungan nga mao ang nagsakop sa kaluyahon ug pagkamasakiton sa katawhan. Kun buot kita nga ang kasulatan dili pagnitngitan sa atong igsalabot aron ang labing matin-aw nga mga kamatuoran dili pagtakupan, kinahanglan nga may sinsilyo nga pagtuo kita sama sa diyutayng bata nga naandam sa pagsabot ug sa pagpangayo sa pagtabang sa Espiritu Santo. Ang pag-ila sa gahom ug kaalam sa Dios ug sa atong pagkadili tako sa pagtugkad sa iyang pagkadako, makadasig kanato sa pagpaubos ug magabukas kita sa iyang pulong ingon sa pagsulod nato sa iyang atubangan uban sa balaang kataha. Kun muduol kita sa Biblia, kinahanglan ang katarungan mo ila sa usa ka pagbulutan nga labaw sa iyang kaugalingon ug ang kasing-kasing ug sa labutan kinahanglan nga magyukbo sa dako nga mao ako. Adunay daghang butang nga malisod gayud kun mangiob nga pagabuhaton sa Dios nga matin-aw ug masayon kaayo ni atong tinuod gayud nga nangita sa pagsabot kanila. Apan kun walay pagmando sa Espiritu Santo, kita sa kanunay malagmit sa pagbatok sa kasulatan kun paghubad kanila nga sayop. May hilabihang pagbasa sa Biblia nga walay kapuslanan ug sa makadaghang higayon mosangko sa matuod nga kadaot. Kun ang pulong sa Dios pagabuksan nga walay pagtahod ug walay pagampo, kun ang mga hunahuna ug mga pagbati wala ipahiluna sa Dios, kun sa pagpahiuyon sa iyang kabubuton, ang hunahuna pagadag-uman sa duha-duha ug sa maong pagtuon sa Biblia mapalig-on ang hunahuna sa pagduha-duha. Ang kaaway magagahom sa hunahuna ug siya magasugyot ug mga pagsaysay nga dili mao. Kun ang tawo sa pulong ug sa buhat wala magapangita sa pagpahiuyon sa Dios, unya bisan pa kun unsa ka maalam nila, sila malagmit nga masayop sa ilang pagsabot sa kasulatan ug niana peligroso ang pagsalig sa ilang mga pagsaysay. Sila nga nagatan-aw sa Biblia sa pagpangita lamang og mga sayop, walay pag-ila sa espirituhanon. Uban sa baliko nga pagpanan-aw, sila makakitag daghang mga hinungdan sa pagduha-duha ug sa pagkawalay pagtuo sa mga butang nga matuod gayud nga matin-aw ug masayon. Bisan pag tabon-tabunan nila kutob sa mahimo, ang matuod nga hinungdan sa pagduha-duha ug sa pagkawalay pagtuo sa makadaghang hitabo mao ang paghigugma sa sala. Ang mga pagtulunan ug ang mga pagbadlong sa Dios dili ginahinangup sa mga mapahitason, sa kasing-kasing ginahigugma ang sala ug kadto sila mga dili buot mosunod sa mga ginapatuman niya na andam sa pagduha-duha sa iyang pagbulutan.
Aron sa pagdangat sa kamatuoran, kinahanglan nga aduna kitay matuod nga tinguha sa paghibalo sa kamatuoran ug ang mga kasing-kasing nga matinguhaon sa pagsunod niini. Og ang tanan nga muduol sa pagtuon sa Biblia nga aduna ning espirituha makakaplag og daghang kamatuoran nga kini mao ang pulong sa Dios ug nga sila makakapot sa pagsabot sa iyang kamatuoran nga makahimo kanilag manggialamon ngadto sa kaluwasan. Si Kristo miingon kung kinsa ang puot magahimo sa iyang kabubuton, manghibalo siya sa pagtulunan. Inay sa pagkuti-kuti o pagpangitag sayop, matungod sa wala mo hisabti, patalinghugi ang iyang kahayag nga mingsidlak ng daan kanimo, ug ikaw makadawat og labi pa kadako nga kahayag. Tungod sa grasya ni Kristo, tumana ang tanang katungdanan nga nagapatimaw na sa imong igsalabot ug ikaw makabaton og katakos sa pagsabot ug pagtuman ni adtong naduha-duhaan mo karon. Adunay kamatuoran nga naablihan sa tanan, sa labing maalam ug sa dili maalam gayud ang kamatuoran sa pagkabatid. Ang Dios nagadapit kanato nga pamatud-an ta sa atong kaugalingon ang pagkamatuod sa iyang pulong, ang kamatuoran sa iyang mga saad. Siya miingon kanato, tilawin ninyo ug tan-awan ninyo nga maoy maayo si Jehova. Inay nga magasalig kita sa pulong sa uban, kita maoy mutilaw alang sa atong kaugalingon. Matud pa niya pangayo kamo ug magadawat kamo. Ang iyang mga saad matuman gayud, wala gayud sila'y pagkapakyas, dili gayud sila mahimo nga mapakyas. Ug sa magaduol kita kang Hesus, ug magakalipay sa kahupnganan sa iyang gugma, ang atong duha-duha ug kangiob mawagtang tungod sa kahayag sa iyang atubangan. Si Apostol Pablo miingon nga ang Dios mao ang nagluwas kanato sa kagamhanan sa mga kangitngit og nagapabalhin kanato sa gingharian sa iyang hinigugma nga anak og ang tagsa-tagsa nga nakaagi sa kamatayon ngadto sa kinabuhi maoy may katakos nga misaksi sa timaan nga ang Dios maoy matuod. Siya makapamatuod nagakinahanglan ako og panabang og hingkaplagan ko kini kang Hesus. Ang tanang kinahanglan ginahatag, ang kagutom sa akong kalag ginatagbaw ug karon ang Biblia kanako maoy bugna ni Hesukristo. Mangutana ba ikaw ngano nga mingtuo ako kang Hesus? Kay alang kanako siya ang langit nung manluluwas. Ngano man nga mituo ako sa Biblia? Tungod kay hingkaplagan ko siya nga maoy tingog sa Dios alang sa akong kalag. Tingali adunay saksi sa atong kaugalingon nga ang Biblia matuod nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Nahibalo kita nga wala kita magasunod sa iyang mga sugilanon nga minamao-mao. Si San Pedro nagatambag sa iyang mga kaigsuunan sa pagtubo sa hatag nga Dios nun og pag-ila sa atong Ginoong manluluwas nga si Hesukristo. Kung ang mga tao sa Dios makatubo sa grasya, sila sa kanunay makadawat sa mahayag nga pagsabot sa iyang pulong. Sila makaila sa bagong kahayag ug sa katahom sa iyang balaanong mga kamatuoran. Kini maoy matuod sa kasaysayan sa iglesia sa tanang mga panahon ug kini magapadayon hangtod sa katapusan. Apan ang agianan sa matarong sama sa nagasilang sa kahayag ug nagasanag pagsamot hangtod sa pagkahingpit sa adlaw. Tungod sa pagtuo makalantaw kita ngadto sa umalabot ug makasagop sa pangaliyupo sa Dios alang sa pagpauswag sa salabutan. Ang tawhanong katakos igapakighiusa uban sa langitnon ug mga galamhan sa kalag. Madala ngadto sa pagpakig-ipon dayon sa tinubdan sa kahayag. Magakalipay nga ang tanan nga nakalibog kanato sa pagkamabinantayon sa Dios, pagapatin-ahon unya. Mga butang malisod nga sabton, unya hikaplagan ang kasaysayan ug sa diin ang atong hunahunang tawhanon makakita og kalipog og mga tuyo nga wala mapadayon. Mamakita nato ang labing hingpit ug matahom nga panaghiusa. Karon nagatanaw kita sa mangitngit sa tungod sa usa ka salamin. Apan unya sa naong ug naong. Karon nakaila ako sa bahin. Apan unya pagailuhon ko ingon usab sa pag-ila kanako.